Salmo 91. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo. Ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayod niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako, ug dili kagayod maunsa, ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga mohampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga puka ng 1,000 diha sa imong kiliran, napulo ka libot kanimo apan dili kagayod maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod, walay katalagman nga modangat kanimo, ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel, aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila ug pasidunggan. Gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayod sila.